Oh, maradyo kong buwang, maradyo kong ka. Nilakon ka adyo. Nalipin ako guys kay Juan man. Nalipin man siya. Guys, good morning guys. Welcome sa mong channel guys, Jijen Burst. Man ako sa mong kusina guys. Hari na po ko sa gawas kaya akong niliyon si Jijen. Nag-exercise. Nagpa-init. Tayo na guys ha. Yun si Jijen rin sa gawas guys. Kaya nagpa-init. Nagpa-init si Inday. Manaman ko dito sa kusina nagluto. Nilakaw na si Gian. Oy, di ara di ay. Mo din yung gibuhat di ay. Mo rin gay ilom-ilom. Ay ganra. Takas mo ka. Ay ganra bitaw. Ato sa init kaw. Dito, pikas. Kabang init dili pa diri ba? Diri ay. Hay gaan, kita ingon gaan. Oh. Oh. Pasimki pa ka, pagad-guyod ka pa. Muday nahilom siya. Ay sa, halingaw. Bulkita tong kung ano na kay lingaw katong nabuslot na interior sa ligid. Sa motor, bulkita ka. Oo. Bukat mo. Oh, gitu jod, gojod. Lagi pagara-gara dai kay na. Kang naliko lang tong bali na nabi ka ng mga kuan. Pink na pink pa kayo. Ay sa mura mag power steering lingkuranan pinatuyok. Ay si lingkuranan na di naman mutuyok kag kuan ang naglingkod mo mutuyok. Ay, tignan. Ay, lagi pong yung mga gahi na. Ay, basa mo na kagiulan sa. Singgulan rin sa mo, guys. Muring nawala siya, guys. Nagligod-lingkod ka to dito. Nawala. Kay, nikiriw na po niyang kamot. Oh? Kiriwan yung kamot, ha? Oh. Oh. Ati. Eh, panagoto niya kayo. Narabas si guys diri. Nabuhi na gina kaya akong gawas. Kaya akong gikuan. Antigo na raman na. Kani may pinakakaraan. Lugay na kayo na sa? Lugay na kadyo ni buwaka. Karaan. Buhi lang gyapon. Siyempre, habang buhay. May pag-asa. Pag-asa. Bitiguma na mga snake plant siya kay palitan ako nagkaang nindot ang isod sa balay. Darang kakyot. Mga ni pantiguma. Kada plindas. Mga usa-usa ram ni katong gipamutang dinidaghan. Pantiguma na kay. Dandani kinay muli. Nila. Ito na bakod. Kita gabon. Mura lagi siupaw na be. Bigla na kayo na sa. Ay isugod na. Adto sa may dauban, kita dauban ako na. Bisa ini to. Kuyog drip. Ilan magyuwa pa'y pamahaw. Wala pamahaw. Saman. May sigatong. Ay lagi sigig
Kuan dia. Higuma dito kuan na itapok tanan na. Okay. Muna ingon siya, nagpainit ko na siya. Nagpainit diay sa tubangas mga tanom na sig pangiriw na. Tiguma na kaya ato ng kanon. Okay. So, ay, sa pinaitsa pa. Ting. Pwisto. Kunwari, pa na siya ron kaya naman ko. Kunwari, sa lingkod-lingkod pa na siya. Adyog pa. Adyog patiga sa gulo dahil kaya na. Nagasampa na buka. Ay, lagi Isa pag one time, 1,000 times ko na lingon, okay, kukuling sa kamay ko. may ito. Ito kung matilaid man ang ngugay. Sige, buong gahi lang ko, may nagay ko. Ito pa inugay mo rin kung umot ko. Ay, putli ng bumbilbi. Kay murag kural na diha. Ang tanga lang ng kuwan. Gawasan lang ba? Basta may stick nun kay pangsuod ako sa balay. Pe, di ba ginagagyan magandam na kagsinina? Kay mo sakar ba kuno kag stage? Ah, yes ah. Pe, pagandam nagsinina kay pasakon na ba kag stage ni Kian? Inaarap to yung inaarap to siya na ikaw kuno mo sa kasi stage. Ikaw man. Ay, ikaw man. Ikaw day. Ikaw man may mupasok. Wala. Dili ko baso. Kailangan man papa may Kinanlan ko. Ay, kinanlan. Kailangan hindi ka papa may mupasok. Ipakita na nang imo mo tinaguan diyang mga kuan. Pandigma na si Nina. Kaya mupaso na ba ka? Ikaw may mupasok, di ako. Di siya mupaso gito. Ikay, sa mga ikaw rin kameraman. Hindi naman ko kinahanglan mangitag sa nina. Kinaman ko daghang sa nina diha sa uton. Gastos-gastos na malitog sa nina kasarang suoton. Naglibog na siya mo. Uy! Agaw gibol kinitingog na. Si mama kay makuratan sa alarm. Uy, siron! Ako sa tanaw na kong gibol kin. Unsay kuan tang taon na ko be? Ato na pay butang. Putang na pista. Be, garangi ang agyanan sa tubig be, diha be. Butay gamay bisa kagyanan lang. Ah, Daloy ra man na. mudaloy pero kuan siya dili sa suabe. Madug si Espaltoon ba diyan? Taon? Espaltoon ba diyan kay di mo daloy yan. Ay, isputon. Isa ka harangan nga modali ra man ang tubig ya. Bugado liwat gyud kang muna sige liwat nimo. Kay mo rason gyud bisag tagilid. Oh, daloy ko ng tubig. Hanggang muliwat sa laing tao nga haman ang anak. Muliwat sa silingan. Muliwat ko ng silingan. Sakto na ug mana po na. Kalat mo na diya tanaw. Ako rin magkuha na unya. Ako tang tangon ng kuan. Sakto na. Isig palabi. Pila ra gyud mga pangpakwan ba? Para lang panington. Ug mana pod. Kuray magkuha ng basura. Ha? Ang limit na. Ay, naman sa gawas. Sa sulod pa nagbalay limpyo pero nagabuwak na siya sa. Kurang doa kay Spider-Man ko ah. Asa na kuhaon? Ako ko ka dari butang. Spider-Man? Unsa ni kaka? Spider-Man na kaka? Kani? Eh. Ay kayo jud sarsa kay bawal na. Oh, Spider-Man. Napay isa. Muning kuan. Mo din Spider-Man. Spider-Woman. Guys. Suguan ba? Oh.
Pusing. Ano nang gagara-gara kay babodoy out? Magugout. Hindi ba ko? Magugout? Matang ito dito lingkuranan pa mo eh. Kita mo tambay ikaw? Kita ni lingkuran na. Ito na. Ako na po, ako ay magkuha na niya sa mga basura. Ano palapit ito na? Ito na. Ako ay magtangtangan eh. Ano sa iring sa ni? Wa ko ra lagi. Asam na butang? May nung nagsaktura na kan yung nay mamalit, buwang ka ni. Asam na butang biya ko be? Be ako, kami nang kuan ito nang kuan. Bantay kita kamao. Di tanaw natin kamao ba? Kung si porma din ng ijang arrangement ron. Kupa. Nag-eskwela gud ko kuan. Ipadapli ng Rosa to na dito na itapa na itong naihilo. Dilo sa. Kay tinuk to ah. Ayaw kay huot at sunod ito maipit to. Di mo Bali. makabot ka rin. Nabali na oh. Yato bang na rin ng kuan? Oh, ayos na guys. Natambalan lang yung kiriw sa kamat. Ang kiriw sa kamat. Nahuwasan na. Kana wala. Ah. Very good. Managamay. Napurma na gamay. Hindi na. Nalaman dito. Mga na, paway na pod. Ugma na pod. Sakto na pilar ako pang pakuan lang. Ako man naman. Ako rin magtangtangan ng kuan. May mga kalat. Ako rin magtanang basura. Makitsa magta warsa na. Ako rin matangtangan na. Ay nagrasa-arsa diya. Kung ay bahala diya magkuhan. Harang bunting. Baw. Na kay magandam na kong pamahaw na to. Siguro. Harang bunting. Siguradong gutom na ka oh. Nigamay na yung tiyan. Hiyak. Hiyos. Harang bunting. Ako may pangutan. Tro. Ano saban ko? Lingkuranan. Hindi kaya naman natin pamahaw. Ako rin na bi. Ako rin na magkambasura. Sakto na na. Kung manapod. Yan na. Sabon lang yun. Ako rin lagi magtangtang na. Di mo pa kapwede ka na muarsa. Maunap ka. Ako na. Ito, pamauman. Oo, manapod gani. Manapod na itong kanana po di mong kuhan. Muna yung mong exercise. Painit, tinana. Ginagmay lang ba? Nagpalabi kay delikado. Ayos, imo man yung gipakibing na. Inigtambak-ambak sa iringan na. Laglag na. May pa yung idikit. Anak mo patong? Napin na kaya ang basura. Ako rin magkuhan. Mamahaw sa ta. Ako rin maglimpyo ng basura. Na kayo, muniwang niya ka. Okay, pamahaw. Kano sa pa kuno? Muniwang niya ka. Pakay pamahaw. Pamahaw sa. Gamay na yung tiyan, oh. Gutom na na. Sa pa kuno sa muniwang. Ako rin lagi magkuha na na. Nakatinok ni, kanitinok na ni. Ugma ka na po. Naguwa na pod. Naguwa na pod guys. Nandiyan nakuha na dito. Na hapsay na tanawon. Ang mga tanom dito din na sa linggubot. Dawag man na pod sa buntag. Gunting-guntingan na naman na ng mga sagbot. Kaya di man ko makagwanta maglanta sa mga tanom mo nga nagasaling gubot. Luwi ka doon tanawon. Bao? Nas tindahan.
Na guys, nakuha na dito guys, napsay na. Uwan na pud. Ano kung uwan. Agdari na laman guys mo tarungan mga kaang diha nga. Uwan na mga tanom kay mga matay na gabang tanom di na mapas ni Junjun guys. Pag-atiman nga bombil na dito na gipa hilira ni Junjun og uban. Uwan naman. Uwan nga init. Ha. Bisag init gauwan. Baunan sa netong panahon karon na naman siguro pi bagyo. Pangit. Kiti man dritso kog pangit. Kamusta ka diha? Naglibang naman pud ka diha nga. Palibang naman ka ganiha. Nan sa man ka? Naman ka ibang-libang. Uwan na guys. Uwan. Sakto ra nahuman si Junjun og garin sa itong mga tanom si Jara may hangi parins kaya di man ko ni Japar sa rusahon. Ay yan guys, mga to gipaandam ko ni Junjun o kanang suoton ko no yan ng graduation ni Gian kay gahapon pag uli ni Gian grabe dyan dyan lipadya nakahilak na mong ko kay araga dyan dyan lipadya guys na naapil gyapon si Jas kananay tap kahilak na po ko mura ako ko buang kahilak ako magkuhan ba nang ara dyan lipadya kay Jas ni Agi nasulubon man to siya kay natangtang yung ikono si Jas kananay tap dyan hapon na rin dyan lipadya kay pati ko na dyan ma'am nalipay natap ko na siya balik mo to na siya andam ko na kugang sanina kay masaka ko na kong stage maradyo kong buwang maradyo kong ka nilakon ka adyo nalipay na ko guys kay kuhan man nalipay man siya aram nga dyan lipadya kita ba dyan inahan o kalipay sa anak dako na ba dyan pang kalipay natin mo nang nakahilak ko kay dari pagani siya gahapon mo pagani siya kabris ka na gate nagtawag na siya namo kay balik na kuno siya unor giing na kuno siya siyang ma'am unor lagi kuno siya nabuang naman siguro ko nga aram nga dyan ko ka lakon buang dyan ko ka minsan gamay rang kuan to ng mga dyan luha mo Ginoo no sa paganin tao ni mautro niyang batasan ni nga ni nga arang kahilakon nawa pa baka ni sang batasan ni nga ni nga arang kahilakon mo dyan niyang kuan ba nga radyo kong ka lakon ka dyan buang siguro pati ako kasabot sang kagalingon guys so nga ano nga radyo kong kahilakon sa gamay radyo nga kuan makahilak na wala ni hanang napadakuan guys uwan igurang gipahuman si Junjun og garin sa itong mga tanom si Jarihan giparsa-rasa mo to guys July 12 aga ng graduation nila ni Gian malagi to dyan kung giingnan nga pandamon og magsanina kay busa ka lagi kuno siya sa stage ara ni dyan gipaja guys nga excited siya nga busa ka kung kananay stage kay nanad man na siya sa kananay gamay pa kay magsige magpakog sa kasaw nag-stage sa gamay pa na siya kay kaloy sa Ginoo naman po na siya mga award so good grade 1 pa na siya agara yung problema dana sige kung patawag sa ijahang mga maestra kay kanang ijahang pagka makulit ba kanang ijahang pagka tabian nga mungit-kuhit kuno sa mga tapad niya magsige og kanang tabi mura ni reklamo sa mga maestra guys pero pasalamat ang maestra kay makamauman siya bisan pa man ka nang tabian siya makamauman mo nang na-excited na siya nga musaka kog stage mo to ginan ni jang papa nga pandamon kuno kog sanina kay musaka kog stage makalipay nga makahilak naman pud ta kahilak tas kuan ba kalipay